Gabi no, katong na-disgrasya nga si Sir Kirante namatay in tao, nagdiskarga sa imong soft drinks. Kani sila naga-wholesale sila mga soft drinks niya. Aside na naga-deliver ni si Sir. Nakatong pick up, kusog dagan to. Ato siya ligi dito sa kilid. Na side sweep niya. Yap, nagaguro siya, padulong dere. Muna, gigagay ang mga soft drinks, kaya nabanggaan. Ambot, kumubog ba to si Sir? Nagdiskarga man to si Sir dire bis ana ni dire nga area sa sakinan ana natuyok kasi sa dagan jud as in nagkagay pa dito ang mga soft drinks grabe nga anak ako niya isa niya kasakinan dito natulak so duha man ni sakinan ni Sir grabe jud kay impact as in lang motor ni ma'am Maring motor ni ma'am tong asawa ni Sir. Nadamay pa. Yang ligid Nya pa after pag-discuss siya ning ulan jud siya. Adlo kaayo. Duy kayo in taon. Ani siya tulo ka anak. Taon. Wag ka kabalo sa disgrasya na bising saon ni mog amping. Yung kakabalo sa disgrasya. Mukalit lang jud abot. 2 taon kay to sila gabi as in ako na trauma jud ko tarong tulog kay nagusog kay padagan ginang kadlawon feeling nako mobangga sa among balay ang multicab wa koy tulog kay nakita man nako tong pagpadagan sa laki nga kusog kay padagan after ato pagbangga niya dara naog ang driver ni lingkod dara lingkod siya doy kayon taon grabe paningkamot nila mag Sir extra niyang asawa pero wag siya nagsalig no nangkamot din siya basin si ma'am boyo gini ni Sir nga mag-area grabe damage as in yung kakawtagan sa kinabuhi ba kung asa kataman doy kayo ba sila ambot tagaasa ning driver aning pick up kasi magkasyag dagan ambot mahubog ba siya unsa siya mo maning highway dira siya Superman siya bangga siya buta kasa na sila kadlo kayo condolence sa tibok family gyud din taon butan kay si Sir hapon nakita pa nako si Sir ning backline niya after ato nag-drive siya sa iyang kaniyo nga sakinan deliver siya soft drinks mo to paggabi mga alas 6 sobra pa man tong disgrasya mo na ni siya jud kaayo gyud subok kay pamalandungon niya paingon nagpasko niya may ngani